Mare, lumabasag pa, mare. Kap. Ni. Naapay tao miti. Kwan. Sapatos mo. Di ba nakasapatos ka tay? Nabatik dyan, mare. Naapay nga ito. Bati. Di na pa kami nag-seminar di Manila. Dito so apay nabati niya sapatos mo. Nabatik agi, naglugar namin at nga bus. Sakto muli kami di bus ki ukar ko sapatos ko jawar. Na. Ki kurang arod no ko di dyan. Damdamo ko naglugar ti bus. Ket. Ki batik jawar aji sapatos ko. Ay apo kap in kuriman inti kina ignorante mo nga mo. Mabain na nga orga sobrik na nakadaldalos junig na. Apo. Ket ngay nakasaka ka na pan Manila garod. Uy, nasaka-saka na. Apay di ka pala gumatang ijay. Nakasaksakit pero di sa nagkulkulalat kami. Ni nakulkulat-latan ni nagadukalyunan eh. Dati may dakal yun natan kap. Nami kami narigati first time na kami mapanita. Mina malasin ni. Kidnirusing pa sa ka mo. Kambuki kwarto di paguniwa mi bas mi gan di pagluganan mi kwan. Apay di ka pala gumatang ijay nga rod. Ore chinelas latan. Kiomit balon ka kwarta. Apay babang ka Manila nga ang balon mo. Di sulod ti bala amin. Kurenti kinakom lang una yung kap. Ignorantem ita baridan. Siya ba gani nagsaksakit sa ako nagputod pa Kaya yi. ka na ata kalkal yun ni. Kinursing pa ata sa ka mo. Abang kami mumpay nung nakabatya ni sapatos ko di eh. Sige ba rin? Nga milauna ating kapitanin.